So yan, mga kaasay. May natuon ko nga ano. Itong wild pipino ba? So, ay, oo. Naay bunga. Uy, namday ka diri. So, Pagkarganas likod. Tabang. Dili na bunga. Na! Dagko. Kita. Oo. Nang uban nga hagbong. So, nami yun nakita diri, oo. Wild pipino ka, so sa taas man. Saan na to pagkuha? Kuha man na. Ha? Kuha na. Sige, kuha. Wait lang, guys. Be, May manggod kay. nye, gagmay kayo. Dagko magud ni. Gagmay kayo ang nakuha. Da da. Na siya wild. This. So, nanguha mi. Ito, dito siya nga side, oh. To pagka nagkuas babaw. Ito sa taas. Oo. Napaw. Gagmay magud sa ubos. So, da mong kuha. Gikan pa mi nag labahago pa ba? Gagmay man. Wow. Oh, birahan na lang ka. So, nakuha mi. To pagkarga na. Biraha. Ayaw. Ayaw ka na. Ayaw. Kanang tanga ba ngayon kuan gyud? Ambi, bunuta ang punuan. Kaya itong pangaon. Wild pipino, mga kaasa. Biraha. Nadidaghan. Di ba mao man ni siya among gipangita dito sa naay basak ba? Sumay na lang. Dali. Kuha. Bi, bi, bi. Ambi ang kuan. Ayaw, ayaw sa putda. So mo ni iyang kuan no. Hawa. Ambi, bi. Putda. Uy, dami. Dami, love. So mo ni iyang, oh. Mo ni iyang punuan oh. Okay, hayag na rin. So mo ni siya ang wild pipino. Sige, biraha. Karga ng dagko. Biraha. Tora. So lami ni siya kaayo sa suka. Ah, may na. Sige, biraha. Gusto mo Ligon. So daghan siya buong. Wala mi kahibalo nga naarad ay diri aong. Maay, pagkarga na maay. Yay. Amo ni pangwaon. Karga na ma. Bira, bira. Bira. Natay suka. Sumaw dayon ni siya. Ah, kuan na. Wala na yung nagpuyo ba. Tapad lang sa among balay.